Akin ako ginog. Dahon man di eh. Sige na og. Ikaw una. Ugoy, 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 ugoy. Just waiting for you and me. I see that you're yearning for something more. I feel the waves around me shaking me to my core. Hi guys, welcome to my channel. Good morning. So karon guys, manguha mi og mangga. So mamuwak mi kay nakapunit mo mi ganinag mangga nga hinog dira sa ubos, dapit sa amo arapod. So mamuwak daw mi karon ingon si kuya, mamuwak mi dito sa babaw dito. Ito kabalanghuyan. Ito na ay manggahan dira. Mamuwak mi karon guys. Dalan mi sa ano? Kay. Una dito. Ika una. Okay, una. Ano man? Bitin mo ha? Wala lagi. Naab. Dali na. Ikaw na. Mahita na ta na? Ha? Mahita na ta? Mamuwak gani. Naman pag iyamang anima, sumangga. Mamuwak mi, mamuwak. Abi! So, nanami karon diri sa kuan guys, kalibunan. Lami mga mangga. Lami kitag mangga diri uy. Sinatik-atik ra to sa mangga ganina. Daot man. Naya? Ha? Ha? Wala. Ara mo to da pita ma ah. Doon ka ay. Ara. Aray, aray, aray. Uy, mga daot naman. Daot na. Takuri mo. Si Takuri. Unsa? Takuri mo lang. Unsay pangan? Takuri. Takuri. Ang takuri iya butanganan nagini tubig. Tapur. Tapure. Tapuri noon. Tapure mo. Hmm. Matay pula. Santol. Santol na ay. Ha? Kaayo. Ayun ang santol manggara. So guys, bisag isa wa gyud mi nakita ano. Ang saon man eh. Mama, ngit na lang sa ma. Hindi pumatay kuwit. Kato di hilo di ay. Dako man to. Silo. Turgong hilo. Nakungat katong kawayan. Tak ka to? Walay mangga oy, walay puwak. Wala mi kakuha puwak karon. Hawa iya. Kung saan na lang santo. Ay, mangga na di ay mahilaw. Ma, Hmm? mangga din hilaw. Hilami. Ay, tuslog yung Turo dito guys, wala may kakuha. Nara dito ang kuan. Manggahan, manggahan. Ang dagan man kay diri sa una ya. Sa una man to. Sa una man gusto na. Ay, anak. Apa nuan? saban na. Sarap agad. Oh, saban na. Ikan siya bunga. Totoo. Hulugan sa Pero hulugan. Naganito, ulad mo green na lang. nakatay. Gankan, udro ko. At turo yan, hindi ya. Di ba kayo ito daot? Turo dito. Turo. Mami manok. Rama ay. Ala!
Tambayawan. Tambayawan, dakuan na eh. Dari ko na ate. Ha? Dari ko na ate. Oh, dak ka naisuong ka diha. May gani hapit ko mo ana man ah. Kaayo. Ay duulan na makima ako man ah. Tara maay. Tara. Pero madili siya daot na. Hala, tara. Kuha mig isa. Dili daot. Oh. Kuha mig isa. Dili mo dili ka kuha. Isa man to. Ang gagawang. Tara oh. Kana, ni kupot nakuptan ako diri sa kuan dari. Unsa to? Tara oh. Kana, unsa ni? Si tawag ani. Green. Unsa tawag ana? Mga kuan, dili man na masayang budot. Di daw mo sayog budot. Ang brown naman. Tara. Abis ako nabaling ka eh. At pag diriya daliya. Diri raman daw mi makakitag mangga. Kuyawan ako eh. Gisulod ni mo? Pero, Ay ka na? tuubos ay. Sumad lang ko. Dili lagi. Ay, karikuha eh. Karikuha, madlo ko. So ako makuha kay madlok siya. Akay. Kuan ko mo, tambayawan, tumalawa. Dili oh. Yay! Hinagyapan. Kakuha mi ginog. Wala mga hilaw mo na. Hilaw. Ay hilaw kuya. Sa? Hilaw? But dali ni sa gikan sa kanang dako nga punuan. Mapi! Abot lang kung aslom ba ni siya kay hilaw man gud ni siya. Aslom kay tanan. Mapi! Sa baa po dani akong kauban eh. Nasakpan taron sa tag-iya napatay ta. Uy, naman. Ayo ikuan lang. Kaya ito na. Pahinugan na to ni ma. Hinog naman na siya. Pahinugan sa nato na ito lang hinog kayo. Dito taunahan gamay. Oh, kumaghan tayo mo na. Tambayawan na dako kayo. Abi na kong bitin to ma. Didre. Wala dito ta baboy. Dito. Ma, basta mo kuan ha. Ha? Nang tambayawan dako oh. Man. Oh. Dako mo kana. Ma ako na. Dari ko agi ha. Hinairo dira ha. Ali dare. Di baki. Di baki oh. Ah, wala ko kita. Tanawan pa jud. Tambayawan. Ma, ay tambayawan. Baki. Ug katong naka-green. Ada ari. Ano naman tas kalibunan. Ang tambayawan. Ano ma? Mm. Anak ni niya ma? Mga orange? Mga anak na niya? Siguro. Oh? Hanggang kayo nasabit nga mga kuan. Mga kanigig tawagan na. Nga ibos. Pero naog ta na. Anak ni niya ma? Naog na ta. Anong hita pa to oy? Dito sa ubos, mangita ka dito. Dapit dito sa Paakan saging. gani ka ano? Dapit sa sagingan. Dako na. So, tara. Makita ra dito sa ubos, guys. Unsa naman kadiha, uy? Nahubog man ko. Nahubog. Sumunaog na mi kay. Wala na may lain. Hita ka Pag tama. minus-minus kayo ang bunga karon. Karon rapod mi namuwak nga kita mi hinog dito sa ubos. Hita ka tama. Mangga. Ha? Mangita ka tag mga hinog ko mangga. Dito ta sa ubos, wala naman. Wala naman dari, pangaon na sila sa ilaga. Lina, Nadi mga ilaga tari. mga nino mga ilaga, mga unog ka ng mga hinog ng mga prutas. Mga daot.
Ting kita sila ba? Ha? Ting makakita sila ba? Naradakuha imong mata ro makita ka. Gahay imong mata. Dagto daw mo ah. Asa dapit? Ha? Dagto daw. Ah, dito naman ta. Ay, ate oh. Sindagan tayo daw. Sagit lang. Uy, basi maligid ta sa ubos sila Troya ay. Ta sa ubos ya. Pero Dugyot! Naog ka dito eh. anya na mo naog naman taron. Amo na. Ay, unya na lang ka na. Makikita ka ka. Testot. Daghan. Unya na to. So wala naman guys. No. Maligid ang isa mo no? Tanaog na tata. Kaya basin madulaos ta diri na matuto to sa ubos patay. Ligid ta. Iya ka sa ino. Kaya dito sa ubos. Manaog na mi. Kaya wala naman mi nakitaan. Hala! Tingdog! Dito. Aray. Agay. Kiti sa tiil. Mamunaog na mi kay. Wala naman dili. Kami sa ubos. Oh, Okay, wala mo be. akin ako ginog. Dahon man di ay. Sige na naog. Ikaw una. Ugoy. Gago. Pero akong nawang nanay, daanay, lukuan anay. So, ano ni Ron guys na kuan na, ligyas na. Ito eh. Oh, go kung lubot ya. Ar dugi-dugi, Hitler. Niyayay ang tiil, kailagan man. So, maura to guys, ang mong kuat karon nakuha na mo karon is patra kabuok. Pat kabuok among nakuha, maura. Pamila ay nakuha kay nangalata ng uban. So, nami balikan dito guys, dito sa buntod. Sabana. Kay naay daghang bunga di ang sabana. So mga pila ka weeks sa to modagko nito sa mahinog na pudto. So balikan to namo dito ka among kuhaon. Liya din sa buntod. So thank you guys. Salamat sa pag-uban sa among pagpamuwak og mangga. So I hope nagkuan mo, nag-enjoy mo sa pagpamuwak namo no. So nangaligas mi dito ni kuya. So daghan mig na nga encounter dito. Lumoto guys ang among pag-adto dito sa bukid, dito sa buntod. Dito sa buntod nakakuan mi dito og kaning tawag ato nandako nga lawa di man to lawa tambayawan nakakuan mi tambayawan og kato bitaw green nga kanang sa tawag ana but si pangan ato nga akong nahikapan napaskan ako kuyawa abi ko gunsa oh dai nakakuan ko ni nakakuan ko bibaki hang hapit na ko matumban magiwa ko ni dayon mo nang hapit ra. So mo to guys, salamat sa paglan-aw sa akong vlog karon. Kuyog na ko si kuya namuwak mig mangga. Idea ni kuya nga mamuwak mig mangga guys. So daghang salamat sa pagtan-aw. I hope you like og palihog sa pag-share og palihog pud sa pag-subscribe. Og ayo kalimot guys, tuplo ka puta ng bell dira para ma-notified ka sa akong video nga i-upload. Thank you guys. Bye-bye.